atong basahon. Ang ilang mga Diyos-Diyos hinimo sa plata ug bulawan, mga binuhat lamang sa tao, no? Ang Diyos-Diyos day igsoon hinimo, no? Hallelujah. Thank you, Jesus. Okay. Hinimo sa plata ug bulawan, mga binuhat lamang sa tao. Kung binuhat din na sa tao igsoon, Diyos na igsoon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Kung mga dato, plata o bulawan, pero katong mga pobre-pobre dito lang ta sa kahoy-kahoy plastic. No? Ay di man ta kaapod sa plata o bulawan. No? Dito lang sa ta sa kahoy o plastic. No? Unsa ring Diyos igsoon sa 5. May mga baba sila apan dili makasulti. No? Dunay baba igsoon pero dili kasulti. Muna'y gitawag na Diyos. No? May mga mata apan dili makakita. No? Dunay mata igsoon apan dili makakita. Mao kanay gitawag nga Diyos igsoon. No? Bisan unsa pa na nga imong gikulit diha. Mga dagway ba na sa baig laki? Dagway ba na sa langgam, sa isda? Muna igsoon, muna gitawag na Diyos. Dunay mata, dili makakita. No? May mga dalunggan sila apan dili makadungog. No? Muna igsoon, dunay dalunggan apan dili makadungog. Munang bisag kung saan imong ampo sa imong balatian, dili gyud ka maayo tungod kay dili man makadungog ang imong Dios nga gialagaran. Dito man ka nagluhad-luhod sa mga binuhat sa tao. Munang ang imong balatian walay kaayuhan. Muna igsoon, no? Og nagingon dire sa #115 versikulo 6, may mga dalunggan sila apan dili makadungog, may mga ilong apan dili makasimhot. Dunay ilong igsoon pero dili makasimhot, mao kanay gitawag nga Diyos. No? Muna. Og ingon ri sa city, may mga kamot. Dunay mga kamot igsoon apan dili makahikap. May mga tiil apan dili makalakaw ug dili gani sila makatindog. Ang nagbuhat sa mga Diyos ug ang mga Diyos managsama ug mausab ang misalig sa Diyos. Muna igsoon nga dunay mga tao nga nangabuta tungod kay naisama sa ilang Diyos nga ilang gialagaran. Dunay mga tao nga nangabungol tungod kay naisama sa Diyos nga ilang gialagaran. Dunay mga tao nga dunay kamot apan dili makahikap tungod kay naisama sa Diyos nga ilang gialagaran. Dunay mga tiil apan dili makalakaw tungod kay naisama sa mga Diyos nga ilang gialagaran. Ang pulong sa Ginoo nagsulti igsoon nga ang nagbuhat sa mga Diyos ug ang mga Diyos managsama ug mauusab ang misalig sa mga Diyos. No? Kung musalig ka sa mga Diyos nga hinimo sa mga tao igsoon, mahisama ka jud sa dili madugay, mahisama ka sa Diyos nga imong gialagaran. No? Muna nga mao kini ang kamaturan nga gisulat dinhi sa Biblia igsoon. Amen. Og nagingon usab diri sa Jeremiah 10 versikulo 5, no?
unsa ang mga Diyos mga igsoon aron atong masabtan kung unsa kining Diyos nga ipasabot sa Biblia igsoon. Ang maong mga Diyos sama sa pahoy, no? Kaila batag mga pahoy mga igsoon? Kanang pahoy kanang gitugsok sa humayan ba? Mga tao-tao sa humayan, no? Pahoy. Ang maong mga Diyos sama sa pahoy nga gibutang didto sa mga uma, sa mga milon aron panghadlok sa mga langgam, no? Sama kuno sa pahoy nga gibutang dito sa kamilunan aron panghadlok sa mga langgam. Dili kini makasulti o dili kinahanglang alsahon, kay dili man kini makalakaw. Ayaw sila kahadluki, kay dili kini sila makahimog kadaot kaninyo o makahatag kaninyo kaayuhan. So dili day makadaot o dili makahatag og kaayuhan igsoon, no? Muna adili nato simbahon ang mga Diyos nga himimo sa mga tao, no? Dili usab nato kini kahadlukan, no? Ingon pa nila baka gaba. Ang Biblia mismo nag-ingon igsoon nga dili angay kahadlukan, kay dili kini makadaot o dili kini makahatag og kaayuhan. Muna igsoon nga unsa ang Dios, unsa ang matuod nga Dios, no? Basahon nato igsoon kung unsa ang tinuod nga Dios igsoon. Kung naamoy bulpin o papel, basa isulat unsa ang tinuod nga Dios sa Juan 4:24. Juan 4:24 mo kana ang tinuod nga Dios igsoon. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 4:24. Ang Dios Espiritu, ang Diyos Espiritu, o kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa Espiritu o kamatuoran, no? Magsimba kita diha sa kinasingkasing igsoon, no? Kinasingkasing ihalad nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios, no? Muna igsoon nga ang Diyos Espiritu. Ug asa naman ang Diyos karon igsoon? Asa man ang Diyos karon nagpuyo? Atong basahon. Kung gidawat nimo si Jesus Christ, isip imong Diyos ug manluluwas, no? Og imo siyang higugmaon ug tumanon ang iyang mga sugo. Ang Diyos mo puyo sa imong kasing-kasing. Ang Diyos mo puyo sa atong kasing-kasing. Ang Diyos karon igsoon, ana-ana sa atong kasing-kasing. Kung gidawat nimo si Kristo, isip imong Diyos ug manluluwas, no? Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 14. Juan 14:23, 23. Hallelujah, no? Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 14:23. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong